Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Kung inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyud boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pa dayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mga higalang Huwebes o gapitsa 20 na. Nining buwan karon sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Ang tropical depression nga si Nining mas nipaspas karon samtang nag-irog sa kadagatan sa Eastern Taiwan. Straight to the point. Kasamtangan kining nahimutang sa 390 kilometros amihanan sa Itbayat, Batanes. Straight to the point. Southwest monsoon o habagat maoy nakaapekto karon sa dakong bahin sa Luzon, ingon man sa Visayas ug sa Mindanao. Straight to the point. Katalig pagtagad robutaga mga higala. Kay subay niini ang Malacañang ni mando sa mga buhatan sa gobyerno nga mopatuman og alternative work arrangements dito sa National Capital Region og 17 ka mga lawigan tungod sa padayon nga pag-uwan epekto sa habagat. Straight to the point. Habagat palang gani mga higala porbida, ha? Dako ng problema mga sukit tigpaminaw sa grabe nga mga pagbaha. Straight to the Katalig point. pagtagad robutaga sa pag-uwan usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin pasiunang investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office, hindi pakita nga self-accident ang pagkadisgrasya sa busay sa managhigugmaay nga kaslunon unta sa sunod buwan. Straight to the point. Apan ang CCPO mo imbestigar pa og dugang labot mahigala kung wa bay sakyanan nga nakaigo og nakaingon nga sila na disgrasya subay sa CCTV. Straight to the point. Mana nga mga kaigsunan to nga mosuroy nga to sa busay, ha. Mga to sa may taps, magsuroy-suroy, mga sukit tigpaminaw. Careful mo sa kalsada kanang padong dito o padong pag-uli labi na kung magabi indiken. Straight to the point. Kay kana landaan ang kalsada landaan kuyaw nagundaan ang kalsadahan diha. So muna nga extra careful gyud ang ato mga motorista nga moagi diha mga kaigalaan aron nga dili madisgrasya. Straight to the point. Kini mga kaigsunan kaslunon sa sunod buwan og unsang hitabo ang mga higala nga perti man taong pagkadisgrasyahan ni balitok ang ilang motorsiklo mahigala diha sa may dayon saka na ngadto sa may taps dapit mga kaigalaan sa may Skyline Gardens. Straight to the point. At ang pagtagad robutaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang 278 ka mga public o private nga mga tunghaan dinhi sa Sugbo gipaubos na karon sa hugot nga seguridad human sa shooting incident nga nahitabo sa Ateneo de Zamboanga University din duha ka mga tinun-an ang nakalas. Straight to the point. So angay gyud pahugtan mahigala ang atong mga eskwelahan, ha, kay dita kumbiyansa karon gikan sa panghitabo sa Tacloban do na pay laing mga panghitabo sa mga eskwelahan mo na nga siguro indikin klarohon na lang gining inspeksyon sa mga gates. Tingali kadto mga private schools makakuha gyud mga gwardiya dinha nga klaro kay aron nga ma-inspeksyon ng mga estudyante nga makasud wa gyud mga armas nga dala. Way mga pusil nga dala bisag mga kutsilyo mahait nga hinagiban nga dala. Dili pwede mahisama ni sa airport indikin ba. Kini nga Ateneo de Zamboanga do na sila scanner, ha, mo nag-airport mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Mga dato ugod makasuod ang mga eskwelahan, mga sukid tigpaminaw maka pa-enroll ka na mga eskwelahan kadto magito mga dunay ikabuga. In fact, dunay nakasulti nako nga mo lagi anak og negosyante di ay kining namatay dato gid ko ni day tag-iya nag kumpanya dito nga kwansad, no? So eskwela Ateneo de Zamboanga. Kini pod mga higala nakapusil mausad. Kwartahan sad ni kay nakasuod ko dito sa Ateneo de Zamboanga. Anak sa Customs Police. Straight to the point. So doon na sila mga higalay. Kwartahan ba ng Customs Police dahil? Ay, katawa-katawa na kayo.
Pero ang problema kay ang sakyanan doon na sticker, di na mo agi og inspeksyon mo ditso na nga to gasod ang sakyanan niya na og ditso na dayon day. Dapat kana yung area nga kwan, no? Doon naman ang chat na ko samot kakurtahan kay daga custom. Dagha mga kurtahan sa daga custom. Pero di po siguro tanan, di po tanan. Atong pagtagad rubutaga mahigala sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Na ang pamahayag mahigala sa maong amahan kay kining iyang anak mga kaigalaan matud pa mga sukin tigpaminaw no nakasud dito pana diri sa Sugbo town dunay mga eskwelahan kadto mga private school dunay mga gwardiya ang mga public school siguro dai tingali mo tap sa mga barangay tanod. Kana bang pagpasud, kuan lang bang sa gate lang nga maklaro nga magkasud ang mga estudyante, ma-inspection mga bag, nga way dang mga pusil, way dang mga kutsilyo. Kay doon na may mga area pod mahigala nga wa magdag pusil, pandag kutsilyo. Dayo ban nanunggab to sud sa eskwelahan. Dili na pwede mga sukit tigpaminaw. No ato ni tagay pagtagad rubutaga sa atong pabanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Katong amahans na musil sa tinun-an sa Ateneo de Zamboanga University ni Butyag nga nakuha sa iyang anak ang duha niya ka mga armas. Duha pa gid ka armas ha. Niya issued mahigala sa Bureau of Customs. Government owned nga armas mga sukid tigpaminaw. Straight to the Ano man point. taon ng hitabo mga kahigalaan. Kanya ang amahan miingon mga sukid tigpaminaw nga nakuha ang duha niya ka mga armas sulod sa sakyanan. Mibutyag ang amahan mahigala nga nipasabot siya nga naanda na gyud nga siya may mohatod sa iyang anak padung sa eskwelahan. Apan adtong adlaw ang ilang driver maoy naghatod sa tinun-an. Hinungdan nga naka-access kini sa armas nga nahabilin sa sakyanan. Straight to the point. Nya duha gyud kabuk ang ibilin sa sakyanan. Paghana gyud ang armas sa daig maohon. Katanig pagtagad rubutaga sa atong pabanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga sukid tigpaminaw mga investigador nituon karon sa posibilidad niya ang magtutudlo og dili ang grade 10 nga tinun-an mo'y target sa pagpamusil sa Ateneo de Zamboanga University. Straight to the point. Tanaon sa ni mga sukid tigpaminaw. Samtang sa pikas bahin naon sa bas anti-clear mga kaigalaan nga iyang gibasol kini mahino mga magtutudlo. Nasuko niya may gala mga magtutudlo ngano man taon kalayo ra nang kalakihan ngano magtutudlo may imong gibasol. Explicar sa anti-clear mga kaigalaan sa iyang unang pamahayag pero sa iyang eksplikasyon wa gyapon ngayop apology. Tingala kuno si anti-clear ngano kuno nga nganong unsa may lang kasuka. Na misunderstood lang kuno siya. Atong isgutan ro butagas to manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to And the of point. course, may kala mga updates labot sa impeachment. Makikilala natin mga anggulo nga para ito ma-take up labot sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kiniguban pang mga isgutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog ngayon yung gihulat. Straight to the point! Straight to the point, walay liko-liko. Balita klaro, walay libog-libog. Sugbo paminaw, ayaw na paglangay. Kasi ato ni Rufil Banyok na'y nagbantay. Straight to the point, tinudyod pirmi. Kamatuuran niyang dala sa TV, este radyo dire. Kung sayangay, iyang isulti dayon. Sugbo paminaw na. Sugod na ang aksyon! Alas 6 sa buntag, sugod na ang aksyon. Radyo mo andar, sugbo ready sa impormasyon. Politika, balita o panghita mo sa adlaw. Kung unsay